Good morning matats. Oh, wa tay dunggo sila ra. Kampi lang na dunggo. Toraw. Daghana de karga ni matats. Oy, isa jud guys bakat puro sari. Ato lang amigo na yabo matats ha. Oh, ligo-ligo ra. Wa patay bang sinang loud pa. Wala sa katats. Ano man? Ah, daghan nagbayar ng katang matats oy. Basta gwapa kay isda. Pakita sa mga bayan ng katang iso. Mga buyer matats, nagulat dito. Nagkatang ng mga buyer. Mga bayan matas na katang na. Basta gwapa kang isda lagi presko. Si Masulte kay gwapa to isda. Basta gwapo ang isda, gwapo ang libor. Gwapong libor. Tapa matats, so katang kulay green, kampi kay pa na to na. Oh, na. Kasi makasudan ta mga pila ka buok matats. Tulay nga gagmay na. Ayo lang ni sari kay murag dollar ni. Sakay gulo. Kargahan na pod. Kini matats, dagko na jud kami puro ni. Tanaw ta ning isda matats kung sa kadagko ni. Oh, good morning matats. Maulan, mangit-ngit nga kabuntagon. Wow, kadagko. Dugso mo, dugso. Si pangalan isda na? Dugso. Ah, dugso. Wow, kalami sa bawon. Nako, makini. Kuya na ibiyan. Apil na, basta biyad at mamsa. Wow. Biyad matats oh. Yan eh, barakuda. Ah, rompe, barakuda, no? Barakuda tawag sa uban na na. Yan eh. Rumpi ka. Ini mamsa. Ini mamsa, dito ni baula, mamsa. Unsa na? Mamsa. Ay mo po siya bahulo amo na mamsa. Di ba na mamsa na kulay puti na kuragi ilo? Mamsa. Ini ang baula ito. Oh, Buwangan na. Ah, mamsa din eh. Di ba na po kulay green ana? Matats, nguna pa tay kwarta kalami. ano yung baula? Ako ni bahulo. Bahulog mamsa mamaorog naong no. Maori tsura. May bison lang kini siya. Ako lang di ka na iya. Saan nyo ah? Humpiang ka mo, humpiang. Mga buyer matats, nag-ilog ng mga buyer. Isa sa iya. Anong number mo? Para sa ibabaw. Ano eh? Kakuha sa biyad eh. Ay, may sa boba. Ako na lang na dong. Hel! Hel! Buwan ang duwakin. Patujid ako.